Mayong adlaw kaniyong tanan nga nipaminaw karon ning tuluman nun, kini ang akong sulera. Ilabi na kaninyo, Doktor ni Obra o Katar ni Ilin Bata. Ingon man sa mga artista nga nahataw kinabuhi ning akong suwat suleran. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Junjun. 19 anyos, single, taga Davao Oriental. Punto legal kining akong suleran. Kabahin kini sa yuta nga napalit sa akong inahan. Aron inyong isabtan, sugdon ko 8 na katuigan na kalabay sa sugilano nilang mama ug siya igsuon nga tawagon talang ug si Auntie Selvia. Ingon ini ang mga panghitabo. Nganong ibaligya man imong imong bay ug yuta, Selvia? Di na magugugunaan nga mupuyo din ang akong bananang ug ang ako sa mga anak. Mamali nag-eskwela sa lungsod. Dili na sila ganahan nga mupuyo din he. Mao nga ang halin ini, amo lang ipatukod og bay sa yuta sa akong bana dito sa lungsod. Maong masiganahan ka ba? Ganahan ka ni ako yuta, ikaw na palit nang? Na, asa man yung tawag ko ikapalitan na ron oy Selvia. Nga pike masab kaayo ko karon. Oh, nala sige nang ako na lang nang ibaligya sa lain. Saya nga gudad tong ita. Patag be kayo. Mayong bayan. Ah, mao lagi unta. Pero ay naunsa ba Selvia ay nga iyaman ko nang ibaligya? Di na sila ganahan ang puyo din, eh. Kay baligya ang ganyan lang ilang yuta din, eh. Kaya ang halin, ilaman ko nung ipatukod og bay sa yuta ni Dario dito sa lungsod. Dito na lang kuno sila magbay kay di kuno ganahan si Dario din yung mapuyo. Ay, di ito ganahan si Dario din yung puyo kay tumas sa lungsod na yung trabaho. O, taga dito po siya. Ah, mausab lagi hinuon, eh. Eh, may kwarta pala kong tata. Kita lang tayo palitan na. Eh, nindot na ba yan? Maulagi unta. Pagkaswertes, magkapalitan ng yuta, ah. Ma, nalagi lang yung tao nga nang limpyo silang rin. Sa ilang tsa Selvia ni mo, Junjun? O, wala sa blagi ko kakita nilang rin diya sa ilam, ah. Aw, nahali na yun siguro ng yuta as lain. Ha? Wa na sila stiya Selvia ni mo diha na malhin ang puyo syudad. Mawa na ni mo makita dahang imong igagaw nga imong ikaduwa nga si Dong Rinrin. Aw, wa na di sila sigaw Rinrin diha, ma? Kinsam kay nakapalit siyuta nilang Selvia? Kakita sa bitaw ko nga may naglimpyo-limpyo na sa yuta ng Selvia. O mo na siguro na'y nakapalit si yuta. Malagmit. Magsusiyon niya ta kung kinsa ng bag-o na tong silingan. Oh, ako ang nakapalit ining yuta. Aw, igsuon de kustag iya ining yuta ah. Aw, ikaw to'y iyang giingon nga may igsuon siya nga dool aning iyang yuta. Oh, aw, ikaw rong usa din, he? Ay, naa nga akong mga anak sa Suds Bay na nanaaw og TV. Ay, ang imong ba na? Nagbiyahe pa, kay biyahe-biyahe manggod ng iyang trabaho. Aw, di ay, di day permi nga na ang imong ba na din his inyo? Ay, dili gyud kay biyahe-biyahe man siya. Ay, nala, sige, oy. O kung unsa may problema, no, kinanglano ninyo din, he. Sampita lang unya, Miss Amo, ha. Naraman, Miss Atbang, kanang bahaya ba? Ah, okay, ma'am. O, salamat. Say, ma'am ba, oy. Susa na lang, oy. Ah, salamat, San. O, ako sabdi ay si Rowena. Muragwa na sa blagi ko kabantay diyan sa tong silingan sa atbang. Pirmi mang sirado ilang bay, pilaro kadlaw. Murakit an man to na kung nanakay silang multicab sa miaging simana. Silang tibok pamilya. Pasig na makasyon, nga wa pa mabalik. Ba? Uy, ang ilam ng multicab ang niabot, oh. Di aman hunong sa tong tungod. Nga naman ka, ha?
Kamera sa akong bana ang niadin hisan uy. Kay ang akong mga anak wa manguyog. Tuas pikas bay namo og nagkasabot lagi miss akong bana nga ibaligya na lang namo ninyo taan namo nga napalit namo sa imong igsuon. Kay dili naman maatiman namo uy. Aha. Ay nag-ingon man to Sylvia nako nga ganahan unta mo aning yuta. Ah. Maong kamulay una na akong baligyaan ani. Ug kun wa mo ikabulto og bayad, datadatahi lang ninyo hangtod maimpas. Paulian raman unta namo. Pila ganito'y pagkabaligyaan ninyo taa sa akong igsoon? 70,000. Aha. 70,000? Mauti sugilanon sa kumama bahin na ninyo taa. Hangtod nga ang pagkaimpas ni mama si Yuta, nagpirmahan na yun sila na si mama na nakapalit ug maunay tag-iya si Yuta sa kong iyaan. Maunggikan adto, kami na ang nagtrabaho sa Yuta. Amo na kaning gitamnan og mga bisan unsang tanom sama sa mga lubi ug kahoy. Pag-abot og mga 7 katuig, nauli og balik ang igsuon ni mama nga si Auntie Sylvia nga unang tag-iya ninyo taa. Unya, wa man ako gibaligya ang yuta nilang ruina ng Susan. Ha? Masa kaya ni mo ipaligya? Nanguam ra ko kwarta niya. O ako ra niyang gigarantiya niya ang akong yuta. O yun, sagot di ay ni. Pero may kasabutan man lagi mong gipirmahan nga gibaligya ang sabot ninyo ining yuta ah. O dili kay garantiya ra. Garantiya ra nang oy. O ni ako, nibalik na ko din ni sa ato kay ako nang bawion ning akong yuta. Ha? Unsay bot mo ipasabot, Sylvia? Unsa? Oh, kada ko ulang bidoang. Ay, mao man gani. Unsa man nato inisyu? Musugot ang uli ang tan Sylvia ang yuta. O di ba himoy? Kada ka nato ulat tanong man yuta. Ang atong ulat tanong diha, mas labaw pas kantidad ang yuta. Bitaw pa. Apil biya kong kahagoan ng yuta ah. Apil kong pananom sa mga lubi kinadto. Unya karon nga nagabungan na ang mga lubi o nakakupras na ganit ana. Buhi unang ang Sylvia. Maunit na mo sugot ha, Susan, nga bawi ang pag-Sylvia na yuta. Kaya napalit na tanak sa iyong gibligyaan. Kung may mga papili sa tanang yuta nga kitalit ang iya sa yuta. Unsa? Kangilad sa ninyo kinaiyaoy ng Susan? Nga dili man unta mo thank you hon. Uli antaman mo sa pagkapalit ninyo ining yutaan ako? Unya, kay di naman mo sugot ang akong bana og anak, Sylvia. Magpasensyahay na lang ta. Kinahago na manggod ang akong pamilya og pananom aning mga tanom nga naas inyong yuta. Bitaw unti. Alkansi na kayo may anang ulian lang minimo sa among pagkapalit ani oy. Kay dagko na kinang mga kahoy og lubi nga among gipananom ining imong yuta. Ay sus, nakabawi naman sad mo ana oy. Kay nakakupras naman gud ka mo sa mga lubi nga inyong natanom aning among yuta. Maong okay na na oy. Ay di gyud okay Sylvia. Kay dili gyud mo sugot ang akong bana og anak. Ah basta nang buhaton na ako ang tanan, mabawi ko lang ninyo ning yuta ah. Sylvia. Ano Sylvia? Nakunta kong balik ni mama ang nakapalit sa yuta sa akong iyaan, diin kami sa iyang gibridyaan. Ugmatod pa sa nakapalit, nga may resibo mang kuno siya sa pagkapalit niya sa maong yuta. Maong naglibog na miyani kay, diin maginunta na mo i-give up ng yuta. Ang ako mga panguta na maukinin mo sunod. Unang panguta. King yuta sa akong iyaan, iyang gibligya sa laing tao. May resibo o kasabutan sila sa pagkabaligya. Pwede ba di ay, nga sa iyang pagbalik sa among lugar, ingno niyang gigarantiya lang niya ninyo taa? Ikaduhang pangutana, gibaligyan ninyo taa diri namo sa nakapalit sa yuta sa akong iyan sa kantidad nga 70,000. May kasabutan silang gipirmahan sa akong inahan. Balido ba ang pagkapalit namo ining yuta? Ikatulong pangutana,
Gusto sa akong iyan nga bawion niya ang iyang yuta namo. Ulian ko numi sa 70 mil nga among pagkapalit ni yuta. Makatarungan nung bagun eh. Nga daghan ang umig na tanom nga mga lubi o kahoy ni yuta. Ikaw pa ito katapusan. Matod sa akong iyan nga dili na kuno angay na kwintahon ang mga tanom. Kaya ang yuta ra kuno. Makabawi pag yun siya namo ining yuta kung pananglit iya yung pangusgan o bawi. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal, personal, emotional, psychological, mga problema nato sa itong mga karelasyon, kapuyo, sa itong mga higala, sa itong mga crush, ato ang mga gitaguan din hag, unsa pa nang ato ang mga feelings, nga wa na itong mapagawas, ato ang mga kasubo, ato ang mga kalagot, ato ang mga kasakit, hindi ipadaan ang inyong mga suwat diri ha. Of course, sa mga medical na itong mga pangutana na agad sa Dr. Obra. Kaming duhagi hapon, matag-adlaw, puli-puli lang guys, ang inyong madungog no? Sa kahanginan. Muna, padayon, ipadaan ang inyong mga suwat sa suliran _ 612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writer's page. Pwede saan atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kung dito ha palihog ang inyong mga pangalan, inyong mga address para makibaw po ni taga-disa mo, asa inyo ha, kinsa mo. Of course, I will respect and we will respect your requests guys nga magmahimo na nga taguon na mo ang inyong pangalan o inyong address sa kahanginan, di na mo isulti. Isuwat lang po inot nga, ayaw kong i-announce nga ako ang letter sender o mauni ang ako ang suwat. Kaya amo ng aliasan inyong mga pangalan, dili na to na isibya sa kahanginan, no? Importante mapadana na ninyo. Letter sender, karong adlaw kay si Junjun. Si Junjun, ipadani niya sa kiniyang akong suliran official writer's page. Di niya tinuod nga pangan, but he is from Davao Occidental. Bata pa ni si Junjun, single, 19 years old, kabahin sa yuta nga napalit daw sa iyahang inahan, no? 8 years ago na ni ang problema sa iyahang mama o sa iyahang igsuon, katos Auntie Sylvia, no? Naag yun sila yung mga concern atong ilahang yuta tungod kay naato sila yung problema sa katong yuta nga napalit no nga to sa iyahang iyaan. Unang pangutana, kining yuta kuno sa iyang iyaan, iyahang gibaligya sa laing tao. May resibo o kasabutan sila sa pagbaligya. Pwede ba di ay nga sa iyahang pagbalik sa among lugar, ingon niyang iyamaning gigarantiya lang ni niyang yuta. Ah, okay. Kumingon man kung kag-garanti ba? Meaning to say, na ay utang, unya, kung dili ta makabayad, ang utang, ang yuta, mao'y mahimong isip bayad sa kaning yuta. Now, wa kayo ni mo maklaro Junjun sa imuhang suwat kung naaba ni dokumento o kung sakto ba ang dokument nga gihimo isip paggarantiya sa yuta. O kung sakto ba po ang pagbaligya ngadto sa laing tao. No? Okay. Ang kaning mortgage, mahimo kung ang paggaranti na to sa yuta, ang tawag ana guys, real estate mortgage. Ang real estate mortgage, ang sakto nga proseso ana na ay loan, nakasuwat po ang loan, pila ang utang. Unya, nakasuwat po dito nga kung di ka makabayad, ang kaning yuta mo'y mahimong isip bayad, unya, mauni ang proseso. I-foreclose. Automatic nga mahimong yuta, kanang tag-iya kung i-foreclose na ang kanang maong yuta. Ah. Unya, kung titulado mang gani ni irehistro pag yun na ang katong mortgage, i-annotate dito sa title. Nga naman, kay para kung kinsa tong mupalit, or baligyaan, makahibaw nga naadi ay ni encumbrance ning maong yutaa. Pangutana, nasunod ba ni siya nga proseso? Pinaagi sa katong dokumento o pag-annotate ana. Kay kung wa, pero ang mahitabo manggod ani guys, samtang wa pa na nabalihin, kining wa pa na foreclose. Ang kanang yuta nahimo na nga ang katong tag-iya nagpabilin nga tag-iya si yuta. Meaning to say pwede pagyud na niya mabaligya. Mouna, unsa may pangutana, unsa man di gamit Attorney Elaine sa kanang pag-annotate na to sa titulo? Kana siya warning na sa mo palit nga oy naani problema ning yuta ada, nakasanla pa ni, delikado pa ning marimati, delikado pa ning mawa nako. Okay? So, mouna siya, no, kinahanglan nga isusi sa nimo kung unsa gyud ang imong mga gikuptan nga mga dokumento, ha?
Ikaduhang pangutana, gibaligya ning yuta adiri namo sa nakapalit sa yuta sa ako ang iyaan. Sa kantidad nga si Tintanil, may kasabutan silang gipirmahan sa akong inahan. Valido ba ang pagkapalit namo ni ining yuta? Okay. Now, ang akong pangutana mauni, ang pagbaligya nato sa yuta mang good guys. No, kinahanglan na ay gitawag nga document called Deed of Absolute Sale. Now, kung gibaligya na sa imuhang iyaan, unya, wa gyud pud to na foreclose ang katong maong yuta. Then, sakto to, makaingon ko nga valid ang pagkapalit, unya, pang pagbaligya pud nila kay sakto man ang dokumento. Kung wa man gud to na sunod ang proseso sa katong paggarantiya anang maong yuta, dili man mo obligado nga mo honor anak ka ilaha man ang kasabutan ug wa pud to nasunod ang katong dokumento, then it's an ordinary loan, no, dili valid ang paggaranti sa katong maong yuta. Then I can say nga valid ang pagpalit ninyo sa yuta. Ikatulong pangutana, gusto sa akong iyaan nga bawion niya ning yutaan namo, ulian ko nami sa 70 mil sa among pagkapalit anang yuta. Makatarunganon bagod nga daghan naman ning natanom nga lubi anang yuta. Kung iya nang gibaligya ngadto sa inyong gipalitan, valid ang dokumento, dili mo niya ang katong ni palit iyang gibaligya ngadto ninyo, no, sa imuhang mama, kamo innocent purchaser na mo for value, o di na mo niya pwede disturbuhon. Kay ang kanang pagbaligya na tugyuta voluntaryo na, valid gani ang dokumento, why vitiates of consent, wa kagitiunan, wa kagiilad, wa kagi take advantage, no, wa namintaha nimo, valid to ang pagkabaligya sa imuhang tiya. Dili na niya pwede niya nahimo ng tag-iya ang katong ni palit, unya katong ni palit ni exercise na pud iyang katungod isip bag-ong tag-iya, pwede niya gamiton, pwede niya i-donate, pwede niya ibaligya. In that case, gibaligya niya ninyo. So dili na pwede nga mauy iya hangga mitong rason nga gusto niya bawion kay siya original nga tag-iya. Di mo niya mapugos. Kung valid ang mga dokumento, ha, valid ang deed of sale ni tiya ngadto sa katong first owner, unya valid ang deed of sale second owner ngadto ninyo. Ikaupat, og katapusang pangutana matod sa kong iyaan nga dili na kuno angay nga kwintahon ang mga tanom. Og kay ang yuta ra kuno makabawi bagyo di siya namo ining yuta akong pananglit iyag yung pugsun og bawi. Dili labi na kung valid ang mga documents, ha, mo na akong giingon. Valid gani ang mga dokumento, wa mangko kakita or wa pud ninyo nasulting unsa imong kuptan, basta kung kusakto ang document sa pag-execute sa deed of absolute sale, meaning ang pagbaligya anang maong yuta gikan ni tiya ngadto sa in, sa katong first owner, katong namaligya pud ninyo, katong inyong gipalitan sa yuta, then dili na mo, dili mo mapugos sa imong tiya nga bawion ang maong yuta. Wa siya'y katungod magbuot-buot, wa siya'y katungod nga mo demand nga paliton or bawion niyang yuta unless kamo mutugot mo nga ibaligya pud na ninyo niya. Okay? Di pud sad siya kabuot sa presyo kay kamo may tag-iya sa yuta. Ang katungod sa usa ka tag-iya sa yuta, granting valid ginatanan, daghan. Pwede niya gamiton, pwede niya abangan, pwede niya standby lang, pwede niya kuralun, pwede niya ipanghatag, donation, pwede po niya ibaligya og lain. Pwede po niya ihang pasagdan kay para manunod paron po ang iyahang mga anak o kugani mamupanaw na siya. Option na katungod na sa usa katag-iya sa yuta. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Sa usa ka maayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukong tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaayo. Ako si Lawrence. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaayo, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan sa akin puso. Buhay at pag-ibig sa akin puso. RMN Drama presents Handumanan sa Sa Ka.
Ano pa dahil siyang kaagi karoon? Mokining sa kalalaki nga taga Mambaling, Cebu City. Nga tumantitampo, nagdasangan nga, Lawrence. Naunsan ang taong gabi? Daghan kayong babae nangita ni mo eh. Nga diri magsamok-samok na ko. Sige, panawag na ko. Saan nga ang ako mang number mong gihatag ni Lagod? Ay na. Sus? Pasagdi na sila ba eh? Samok-samok na sila. Di ko ganahan ng mga bayhana kay mga isira kayo ba eh? Dili ko ma-challenge. Pero ba eh, undangan ang style ni mo ba eh. Maamong ko ni mo da. Ay kabala ka ba eh. Kaya kung makakita na ko o babae nga ma-in love gid ko, aw, tarong muna sa dako. Sa pagkakaroon ba eh, maglingaw-lingaw lang una ko. Punta ba eh, maabot na unang babayhan na ba eh. Lawrence, may bisita ta next week din sa office. Gikan siya sa Negros. Kinsa man, ma'am? Tagalain nga branch nga kauban nato sa kompanya. Tagalaing lugar. O gusto na ako nga ikaw mo imo uban-uban ni Ma'am Debbie ha? Okay, ma'am. No problem. Pero make sure nga tarungon ni mo siya entertain ha? Kay medyo strict tara ba na si Ma'am Debbie. Dili na dali nga i-please. Okay, ma'am. Basta yung guwang daga na ba yun, no? Kay strict naman ko, no? Mausap ito na ipagduda na ko ba? Pero, ah, may bawa na niya to. Maabot naman ito ron. Good afternoon, ma'am. Uy, bay. Mao na siguro na, oh. Oh, ano, bay? Good afternoon, Ma'am Debbie. Good afternoon. Uy, naana, bay? Hila, kabata pa man dayo? Oh, guwapa pag yun. Yay ka! May bawal sa naman ang imong ngisi-ngisi ni mo diya, bay. Klaro kay ka. Yay! Ayaw biya nag-i-appeal sa imong mga babae, bay. Aw, oh, depende. Lawrence! Ah, yes, ma'am! So, mauna ba to ang last na to nga meeting, Lawrence? Yes, ma'am, Debs. Debbie. O kayaw ko tawga og Debs kay dili na mo yakong pangan. And let's be professional here, Lawrence. Dili ta close para tawgon ko ni mog Debs. Okay, ma'am, Debbie. Sorry. Still tagi day tinuod. Let's go. Wa pa man ko mahuman og kaon, ma'am. Wa talaw ka diyot. Pagdali. Uy, hala. Niuwan pag yun? Na, mauna! Tukay ka mag-una akong magkaon. Naabda na lang yun noong taguan. Saon na lang pag-uli na tuan ni Ron. Aw, paabot lang sa tanga. Mutuang mo. No, dili ko makapaabot. Ha? Ma'am! Uy! Asa ka ba doon, uy? Ma'am! Ay, kung ina, ma'am, nga magpauwan ka. Puso pa kayong uwan, oh. Kalagot ka doon eh. Visit ng kinabuhi, Ada. Relax lang doon, ma'am. Relax. Gusto na kong mapahuway. Gusto na ka mabalik sa hotel? Ah, sige, tara. Ota? Para makaulin ta. Magpauwan ta. Dali. Oh, hoy! Lawrence! Salamat sa paghatod ni mo, ha? Why problema, ma'am? Suod lang una. May kape ko sa suod. Aron makapainit sa ka. Ha? Musod ko, ma'am? Oh, nasa gede si good side ba, you know? Sa ato pa dahil, close na rin mo ron. Dili ba yun? Huh? Stricto lang yapon niya bihana. Dili sa yun. Magita na yung mong ipangita, di ba? Kanang babae nga, ma-challenge ka? Ubay, huwag mura kong nahagit niya. Mau ba?
Uy, bay. Naakoy na ibawan bay niya. Saan? Maudi nga siya maoy gipada din eh. Kay bag-or din ang buwag sa iyang uyab di ay. Mao ba? Oo, lagi. Mao di sigurong ingon-ana siya bay no? Samutang ganinoon nga, nahagit ko niya bay. Ako gitsiyang diskartihan. Snack sa Ma'am Debio. Lawrence, nakabantay ko ni mo ba? Ut sa maning imo? Nidiskarte ka na ko? Ha? Klaro di, Ma'am. Klaro git ka ayo. Og prangkahan ti ka ha. Dili ko madaan ang imong diskarte. Nahibaw na ko ang teknik ninyong mga laki, uy. Uy. Pareha na mo sa akong ex. If I know, maayo na mo so good. Ha? Ma'am, dili lang ko pareha sa imong ex, ma'am, uy. Oh, mao ba? Unsaon man ko na nakapagsiguro, be? Sorry ko. Oh. Og hatagi ko chance, aron, mahibaw ka og unsa ko. Og dili mahitabo nga mapareha ko sa imong ex, ma'am. Kay dili ti kapasakitan. Dili ti kapahilakon. Unsaon naman dahi kuno kunimo? Panggaon. Og mahalon. Mayo ha gini mo da diskarte no. Kiskito ko bi. Ayo. Pero dili ni diskarte lang ang ako bay. Ha? Ambot bitaw. Mura naman noon kog naigo na niya. Mura og na in love na ko niya bay. Hmm? Siya na gid bay. Siya lang babae nga imong giingon nga makapausab nimo. Murag siya na gid bay. Lawrence. Ah, uy. Hala, mura magnasuko si Ma'am. Nga nung magka? O, saan nga ko nadunggan, Lawrence? Imong gidiskartihan si Ma'am Debbie? Ha? Unsa man? Hasta si Ma'am Debbie, imong iapil sa imong mga babae, nga igo ang imong gibinuangan, ha? Uy, dili, Ma'am, uy. Oo, nanguyab ko ni Ma'am Debbie. Pero dili tungod kay, ako lang siyang binuangan. Ma'am, na-inlove ko ni Ma'am Debbie. Unsa? Og tinudanay niya ako, ah. Mao nga, ayaw lang kupog ni Ma'am. Bisan pa og mupugong ko, Lawrence. Ayaw na og laom ni Ma'am Debbie. Kay tuwa na siya. Nibalik na sa Negros. Unsa? Unsa man bay? Nakontak niyo mo? Wagid bay. Ay, digit ko mahimutang na. Aw, kung wag ka mahimutang, adto, aoy! Unsa? Muna! Pangayuan ni Ma'am ang address sa branch nila ni Ma'am DB. Og adto, adain bay? Ayaw gid pagdugay-dugay bay? Ubay! Lawrence? Ngano'n ni amang ka? Ma'am, makiig-istorya ko ni mo. Please, importante kayo. Unsa man na? Dili pa pwedeng diri lang ta sa office mag-istorya? Dali. Adto ta sa luyo. I love you, Debbie. Lawrence. Mahimo ba? Ayaw ra ko kong binuangi. Nahibaw ko kung unsa kang klasiyas pagkalalaki. Nahibaw ko nga duwaan na nimong mga babae. Mubiyahi ka ko o ingon-ani ka layo para lang magbinuang nimo? Lawrence. Mahal na ti ka, Debbie. O gusto kong mahibaw ka nga. Andam kong mag-usab para nimo. Pero... Nahibaw kong lisudhuan. Pero kung hatagan ako nimo o chance, makita nimo ang akong kausaban para nimo, Debbie. Please. Dili ko gusto mawa pa ka na ko. Sige, Lawrence. Dili na to may bawaan kung dili na to suwayan. So, kita na? Oh, Lawrence. Kita na. Yes! Ulit-ulit ko
Wagi ko magbahay nga ni apas ko ni Debbie sa Negros. O karon, magtulo na mi katuig ni Debbie. Dinhi na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ning akong kamo. And more power sa RMN. Mawagod ang mga higalan kaagi ni Lawrence na taga Mambaling, Cebu City. Bansa awit kayang kitangayo, awit yan ang lahan sa aking puso. Di ko nais na wag sandali. Ang mga kaagi kibata na doon sa radyo ni Carol Marie Kain o gabos sa direksyon ni Priscila Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ni Pambinaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi na naglibot sa usa ka awit. I-address na lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd Floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubatay pada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod ka yun, tagal salamat sa inyo. Ikaw lagi nga na para